Mga binati og minahal kong matalumnon. Okay, manig ato ang port. Gitrabaho na guys aron doon na ni mudunggo padong sa Bohol o padong sa Cebu. Magampo lang ta nga ma-realize ni way mga problema nga moabot, way mga bagyo. Okay, mauna ni update sa pag continue sa pagtrabaho dire sa ato ang Port of Matalom. Kay pohon adon na ni moabot mudunggo nga Bohol ug para Cebu. Ako manghinaot nga magtinabangay juta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan dire sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan ug maabdik nga Mayor Eric S. Pahulyo sa tibuok team Pahulyo aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Iko PP tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mao ni update sa tong pantalan na mao ni mga train diri. Okay, mao ni guys. Sugod na buksok. Okay. 24 ma'am no? 24 meters kuno guys. Araw na nay mudunggo nga ba. Taas na ma'am no? Lagi kay pohon-pohon. Signa na nay mudunggo nga barko pohon busing no. Og mo. Pwede na. May laom naman na diha. Ang barko na matukan ni ko. Pohon. Og buligan. Mga baktay ni kuan dito ni kanang kuan na. Pero magsugod na ganang ubugsok ma'am. Aron. Okay, mananig update sa pantalan diri sa lungsod sa Matalom guys. Niya mo ning mga train nga mabugsok guys kanina. Ako mang hinaot nga magtinabangay jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, mananig update sa pagtrabaho. So, train guys. Taasan ni busing no. Mga ni pantalan diri guys nya mga gamiton nga kuan na mga siya bugsok mga bugsok guys kanina no? Simento siya para mura nagkuan diba na nalibdunggo pohon nga barko diri sa lungsod sa Matalom. Ako manghinaot nga magtinabangay juta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Port ni sa atong lungsod. Ako naghangyo nga ato gayong tabangan ang administrasyon headed by sa atong buotan ug maabtik nga Mayor Eric S. Pahulyo sa tibuok team Pahulyo aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan dire sa lungsod sa Matalom. Okay, mauna na port dire sa tong lungsod. Ongoing ang pagtrabaho niini. Niya. Kinahanglan nato ang panaghiusa para og alang sa kalambuan sa tong pantalan ug sa tibuok Matalom guys. Okay?